Naay nangutana sa ato ang mga igsuon, asa na verse na makita nakauban ta sa paghari sa Dios. Yes mga igsoon, diri sa John 14:1 to 3 nagpakita kini na sa pagbalik sa atong Ginoo. Kuhaon ta. Bisang asa si Jesus didto pud ta mga igsoon. So atong basahon mga igsoon ha. Ug miingon kanila si Jesus, ayaw kamo kaguol, salig kamo sa Dios ug salig usab kanako. So mao ni ang number 1 na instruction ni Jesus. Mao ni ang rules sa atong Ginoo. Sa balay sa akong amahan adunay daghang mga lawak ug moadto ako aron pag-andam og dapit alang kaninyo. So nagprepared si Jesus alang kanato mga igsoon. Sa karon naa siya didto sa langit nag-andam og lawak alang kanato. Busa igsoon hugti jud na imong pagsalig igsoon. Ayaw jud ka wadig pagsalig, imong pagtuhog ti jud. Kung dili pa kini tinuo, dili ko unta kamo sultihan niini. Tinuod yun ni mga igsoon, tuuhi yun ni. Ug kung atuan na ako didto ug makaandam nagdapit alang kaninyo, mubalik ako ug kuhaon ko kamo aron bisag asa ko atua usab kamo. So mao ni ang promise sa atong Ginoo. Mao ni pag maghari natong Ginoo mga igsuon, kuhaon ta niya katong nagsalig ug nagtuo sa Dios, nagsalig ug nagtuo kay Jesus, kuhaon niya. Kung asa si Jesus, asa ang Amahan, didto pud ta mga igsuon. Busa mga igsuon, kung ikaw na anay pagtuo, pagsalig sa Dios, gunitin na, mauna imuhang bahandi, igsuon. Mauna ang imuhang kayamanan sa imong kinabuhi. Maudyo na imong madala mga igsuon. Maudyo na imong madala, hindi ka matay ning. Gunitin na mga igsuon, ayaw jud nagpasagdai. Ayaw jud guniti jud na kay mauna ang promise ni Lord. Busa mga igsuon, liguna imong pagtuo. Kay kung dili pa kini tinuo, dili unta tasultihan ni Jesus ani. Busa mo abot jud ang panahon. Kuhaon ta sa Ginoo. Tinuod man gani ang kamatayon, unsa pa kaha ang paghari sa Dios. Tanan tao sa kalibutan, tanan may kinabuhi mga matay. So tinuod jud ang paghari sa atong Ginoo. Usa guniti igsuon kay mauna imong bahandi. God bless.